Bunga sa tanan nga paglamdag, migawas kining kamatuuran sa gitawag nga inerrancy o ang pagkawalay sayop sa balaang kasulatan. Adunay pipila ka mga problema diya sa Biblia mahitungod sa inerrancy. Pipila ka mga problema mahitungod sa kamaturan sa pagkawalay sayop sa Biblia. Una, basically stated. Ang Biblia kung itandi sa ubang mga basahon panahon sa pag-umol ini, nakita og namatud-an nga ang Biblia adunay mga sayop nga nisulat niini tungod kay ang ubang mga nahisulat sa Biblia dili magkatukma sumala sa gituuhan nga husto sa ubang mga basahon. Ikaduha, ang mga ehemplo. There is biblical self-contradiction. Adunay dili pagkatukma sa mga sinulat diya mismo sa Biblia. Ang naisulat nga panghitabo diya sa Genesis Capitulo 7, versikulo 17, wala magkatukma sumala sa naisulat sa Genesis Capitulo 7, versikulo 24. Ikaduha nga pananglitan, there are errors in natural science. Ang mga pagpahayag sa sinsya dili gayud susama sa paglarawan sa Biblia. Ang paglarawan sa mga butang sa atong palibot, pananglitan ang sinugdanan sa uban, makita nga lahi gayud ang paglarawan sa sinsya kung itandi sa paglarawan sa Biblia. Ang ikatulong ehemplo, errors in history. Ang kasaysayan mahitungod ni Propeta Daniel diya sa Biblia, nakita nga kini dili tukma sumala sa gisigutan sa mga basahon sa kasaysayan, history of books. Og ang ikapat nga ehemplo, ang moral errors. Ang pagkasayop sa panlantaw kung unsay labing maayo nga paagi sa pagpuyo sa kinabuhi. Joshua Kapitulo 11, versikulo 14 hangtod 15. Adunay pipila ka mga pagpamatuod nga bisan sa tanang mga nakita nga problema sa sinulat sa Biblia, walay sayop. Una, ang Jewish attitude. Ang batasan sa mga Hudiyo nga gitawag og oracle o panagna, silang kapanahonan gituuhan nga ang Biblia usa ka panagna nga gisugdan sa Dios o kay Dios man ang nagsugod og sinugdan ini, klaro og tataw kayo nga ang Biblia wala gyud sayop. Ikaduha, ang New Testament allusions. Mga pagpunting diha sa Bag-ong Testamento nga ang Biblia dili gyud masayop. Pananglitan sa Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 10 versikulo 35 giingon, kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios, ang kasulatan dili mangyud masayop. Mga pagpunting diha sa Bag-ong Testamento nga ang Biblia dili gyud masayop. Juan Kapitulo 10 versikulo 35 giingon, kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios, ang kasulatan dili mangyud masayop. Lucas Kapitulo 24 versikulo 44, gikinahanglan nga matuman ang tanan nga nisulat mahitungod kanako. Mateo Kapitulo 5 versikulo 18, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayluan hangtod matuman ang tanan. Mateo Kapitulo 4 versikulo 4, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa paan lamang, kundi sa matagpulong nga isulti sa Dios. Lahi nga kinaiya, lahi nga attitude mahitungod sa dili pagkasayop sa Biblia. Atong tan-awon karon ang mga early Christian writers, ang mga unang Kristohanong magsusulat. Una, si St. Clement of Rome. Misulti, ang Biblia mao ang mga sinulat nga tinuod og matuod gayud tungod kay ang tanang nahisulat niini. Ang Biblia mao ang mga sinulat nga tinuod og matuod gayud tungod kay ang tanang nahisulat niini mugna man sa paglamdag sa Dios ngadto siya mga magsusulat og tungod kay epekto man sa paglamdag sa Dios dili gayud kini masayop. Lahi nga Christian writer mao si Saint Justin nga ang eskriptura ang Biblia walay pagkasukwahi diya mismo sa iyang mga sinulat. Ikatulo, si Saint Irenaeus. Miingon siya nga ang Biblia husto og hingpit tungod sa kamatuoran nga kini namugna epekto sa paglamdag sa Dios. Ang lahi nga Christian writer, si Saint Hippolytus. Miingon siya nga ang Biblia tungod sa kamatuoran sa pagkanilamdagan dili gayud mulingla kanato. Og ang lahi nga Christian writer mao si St. Thomas Aquinas. Diin siya misulti usa ka pagpanamastamas ang pag-ingon nga nasulod og naisulat si Biblia.
Atong tan-awon ang pipila ka mga ecclesial documents mahitungod sa Biblia. Sa mga tuig 1351 Anno Domini, si Pope Clement VI misulti mahitungod sa kamatuoran sa Biblia. Mingon siya kinahanglan nga ang tanan sa walay duha-duha mutuo nga ang Biblia wala gay sayop. Lahi nga Santo Papa si Pope Leo XIII misulti siya nga ang Biblia wala gay sayop nga mahisulod niini tungod sa kamatuoran nga ang nagmugna og nagsugod mauman ang Dios kinsa mao gayud ang matuod nga magsusulat o kay Dios man dili gid masayop. Ang sunod mao si Saint Benedict XV kinsa naghisgot usab sa susamang mga butang. Og ang ikapat si Pope Pius XII sa gihapon naghisgot sa susamang mga butang nga nisgutan sa unahan. Unsa man ang mga solutions niini? Dili makasulbad sa problema ang pagpunay og hisgot nga ang Biblia walay sayop, kundi mas nindot ang pagtan-aw nga ang Biblia adunay kamatuoran. Una, change in inerrancy of the Bible to truth content of the Bible or truth value of the Bible. Ang pagtan-aw sa kamatuoran diha sa Biblia o kaha ang pagabililhon sa kamatuoran nga anaa sa Biblia, ang masatagan o dakong pagtagad kaysa pagpunay og hisgot nga ang Biblia walay sayop. Ikaduha, the truth content of the Bible should consider the wholeness of the Bible. Ang Biblia sumala sa atong nasayran nga kini adunay kamatuoran sa paghiusa mao nga sa pagtan-aw sa mga mensahe niini angay nga tan-awon usab ang kinatibuk-ang kamatuoran niini. Ikatulo, truth value of the Bible should be seen in consideration of the original text. Ang mga kamatuoran nga naa sa Biblia angayon usab nga pagatan-awon sumala sa original nga pagkasulat niini. Ikaapat, the intensity of expression. Kini adunay kalabutan usab sa gitawag nga literary forms o pamaagi sa pagsulat. Adunay lain-laing gibugaton sa pagsulti. Pananglitan ang pagpahayag pinagi sa awit, kaagi o kasaysayan sa mga panghitabo, historical, balak o uban pa, apan kini naglangkob sa mga mensahe sa Dios bisan kon naglain-lain ang gibugaton sa pagsulti. Ang ikalima, the situation of the writer. Usa-usab sa hatagan sa pagtagad mao kining kahimtang sa magsusulat. Usahay ang kahimtang sa magsusulat muhatag og laing kulor sa mga sinulat. Mao nga angayantunan usab ang kahimtang sa mga magsusulat pinagi sa gitawag nga reduction criticism. Og ang ikaunom, the difference between the message and the instrumental statements. Ang kalainan sa mensahe o mga paglarawan. Adunay mga paglarawan sa usa ka butang nga nagkalain-lain apan ang mensahe nga gitumong o gipunting usara og susamara. Sa katapusan, kita makasulti kun ang tao hatagan lang og igong higayon nga motuki og mutan-aw sa mga kamatuoran nga nisulat sa Biblia, basig makita o kaha mabot ang tao sa panguna-una nga ang Biblia walay pagkasayop. Mas makahuluganon ang pagtuon sa Biblia kung pagatan-awon mao ang kamatuoran nga nisulat niini og pagkabililhon sa mga kamatuoran niini diha sa atong kinabuhi kaysa pagpunay og hisgot nga ang Biblia walay sayop.